Kuna. Babae, sulit ng life jacket. Kapag nakambak dito, kuha na mga babae. Taka, wala mga Ang babae, may kuha ko na. Sige, kamay na, kamay. Kada. Sige, bira. Bira. Hindi na pambang, pero hindi na malayo. Biar saya naik lalu ya, awan. Dota. Si ikaw dai. Ako cellphone na. Share. Pabiray ka rin gamay, share. Pabiray ang pambut, share. Hindi kayo layo. Lapsik. Wow. Libahan na yung pambut. Hoy! Ang pambut ba? Diyan libahon sa tunga. Madali lagi mo na. Dana. Kamay naman kayo ang pambut. Chip go ka. Sige. Kala. Sige, babae. Hatag. Kamay na. Cellphone na. Sakay na. Sige mo, bayan na lang mawala na. Sakay. Kabayo. Kala. O, sige. Wala, okay na. Libre na mo. Pagi. Ayaw lagi niya, huwag niya busy kayo mabangga lang niya. Gumit. Gawin. Biyata ka na niya. Uy na, ayaw na. Ayaw lagi. Nawangin yung pagawin pag-ayo na. Sige daw, kapitan. Nami Indonesia ka mga guys. Lawan sa laway. Sa man hitabuha, sir? Kuan sir, panagatan ni siya nga pangbangso sir. Nya. Nga karon sa akong hinabi na saya sir, ang testimony ni Kapitan is nanagat siya kaganina nga alas 5 kadlawon kay nagtuo siya nga okay ang panahon. Okay. Ilang day mo ganina kay matud pa niya namituon ko no niya kanang alinaw kay yung dagat no tong ingating sa ugat to sa dagat kay nakadungog kuno siya og nagpakuha kuno og bangse kanang paying fish. Karon sa oras sa alas 9 sir. Noibe Kami buntag. na, si Buntag, amo opisina desk ko sa nakadawat mi og tawag sir gikan mismo sa iyang anak diya sa Salinas nga ilang amahan, ilang pamilya lagi naka na-aksidente dito sa dagat. Pagkahuman to, info sa opisina sa Coast Guard, ikandak dayon mi og responde sir pinagi sa muang kanang amuang speedboat sir. Yeah, that time ato zero visibility. Then og misaudlaw sir ni dispatch me. Yung nato mi sa area. Wa may makalaw sir kay kami may aksunon og lunod ganina kay parte mga hangina og dako kang bawod nya. Wala may makita. Matong naka-decide mi sir og ang tungod nga ang iyon ang Maria Rita fishing vessel nga mo pauban mi nila magpatabang sa search and rescue operation. Ya tuod man sir pag depart sa mga alas 9:30 to sir. Positive ba po sir nga kaluyan nga na okay aga muang lakaw na rescue sila tulo. So alas apel lang ila panagatan. So alas 9:30 na ni na-rescue. Bali ang na-rescue sir na sa mga alas 10 kape sir, wala 10:40. 10:40 na na-rescue. Yes sir. Nakita sila po dito sa area. Yes sir. 4 kilometers ang gilayon na ni sa mainland. Yes sir. Unya unsa man nalunod gyud ang ilang bangka? Yes sir, ang ilang sitwasyon bangka sir na bungkag ang ilang bangka. Kayon, ang pinagi sa ilang communication sir, mayo ganing ilang bata, nakauna-una nga sud sa baldi ang cellphone, dayon palutaw para dili ba para magakontak gyapon sir ba. Okay. Bisan nalunod ng ilang bangka. Potong dali may nakakuha og kanang impormasyon nila. So ang nikunta ang nitawag sa inyong Coast Guard kining iyang bata nga si Venus. Yes sir, mo na nakipag-communicate na mo atong time na
search and rescue operation namin. Ang ilang immediate family, sir. Ang Immediate ilang family. anak yun. Anak okay. sa kapitan. So, asa naman na sila, kumusta naman sila karon? Okay na? Pagkakaroon, sir, padulong namin sa Sport Deploy, sir. Naglabigar na, sir. Duha-duha na po ba? dapat. Okay. Unya, kisa may rescue team, sir? Philippine Coast Guard, Luway, no? Yes, sir. Philippine Coast Guard Luway, sir. Kinsa pa ilain, sir? Kining Maria Rita. Ang mga personel sa Maria Rita 8 o Maria Rita 9, sir. 8 og 9, eh. Yes, sir. Fishing vessel, eh, no? Yes, sir. Kinsa pa ilain, sir? Kami lang, sir. Kami lang diri ang unbound. Yes, sir. Kaya wala mo pasaka og lain, sir. Kay medyo maot naging tempo, sir. Wala kami na lain ni Larga. So, okay na sila karon? Yes, sir. Okay na sila, sir. Nasa maayo nga kayong sir. Sige. Pwede ko mahinabi ni Kapitan? Kap, unsa man to hitabo, Kap? Nagpatuloy yung uli ang ta. Nagsagunso nagbahad itong natabuan sagunsuran may katulog na bahad ko. Naman ito na. Nasudlan. Nakapalunod mo. So, nasudlan og tubig ang iyong bangka? Okay, tagpo na magbahad. Masa itong orasa, gyud nga nagkasugat magbawod? Kaya tos mga 10 siguro tos. Mga quarter to 10 ba, 9 to 10 na itong mga baso to. Alas 9 ka Ito yung uli lagyan ta. Padong na muli. So, dihan na mo Dugay may hipo sa pukot. dihan na mo yung mga kuha, unta, isda. Nagkaliferan ko kay ako man ang katak pag action og auto tempo amo mangi lipa na yon dugay yung maglipa lagi kay gumikat one man nga hangin kay lagi. Pero pagikan ninyo ganihang mga kadlawon alas 5, okay pa ang panahon. Kami kayo lino ko kayo okay kuan okay hangin. So mo tong kumpiyansa ra pod mo. Di ka na kadung nang tumias 4 po yung mulataw niya. Kuan man nang gawan man uli mis bahay na to mi balik do dia. Pagka alas 4:05 kahit on man to ngihi ko pagtanaw na kadaghan kay mituon. Ay mo nang nglahos me. Suko ko yata wala kinang anong mo kuan ko man sang mau ko timpo kaso na kay dagang bituon na dagang bituon ng gawa. Pugos ni mi. Okay. So ikaw mo barangay kapitan ro sa Las Salinas, Kap? So kamo rang tulo si mong asawa anak, Kap? Oo. Okay. So okay na mo karon, rescue na. Okay na.